Guys, kantahon akong manluluwas kog nagmando. Manluluwas ko nagmando, unsa pa ang iyon ko? Ako bang duha-duhaan ang pagtultol nga dayon? Ang langiton pakigdait, ginahoptan ko karon, kay hingsaran ko sa hingpit nga matarong si Hesus. Kay hingsaran ko sa hingpit nga matarong si Hesus. Manluluwas ko nagmando, malipayon dalan ko. Grasya man gihatag niya, og kalanon sa kalag. Bisan lawas ko maluya, og uhahon king kalag. May bato ko nga nakita, sa kalipay nagtubod. May bato ko nga nakita, sa kalipay nagtubod. Manluluwas ko nagmando, iyang grasya hingpit man, iyang gisaad kanako, puloy anang matahom. Kung mopanaw ko sa langit, ngadto sa himaya niya, o kanunay kong awiton ang pagmando ni Hesus. O kanunay kong awiton ang pagmando ni Hesus. Thank you guys for watching.